family, but to celebrate his life na iyang spend uban kanako. Labi na kayo sa iyang pamilya. Ang sama ini nga pakita po mga kaigsunan, dili na libag po kanako. Galing sa ato lang dinhi sa Iglesia sa Rosales, bago lang punta ay italiwan ng minahal sa kinabuhi sa ako sa Iglesia. O kung ato sumadahon mga kaigsunan, hindi nga pananaw, hindi nga itsura sa sitwasyon, hangtod na dili pa mabalik ang Ginoo, we will always come to a point of seeing this over and over again. And we cannot do something about it. But one thing for sure, mga kaigsunan, maulang Diyod na samtang di pa ni maabot kining higayon na mga kaigsunan, na ang tumang pagmandam, na ang tumang kaseryosos pagpangalagan. Kaya kini mulabay lang yun mga kaigsunan. Amen? Mulabay lang yun siya. Walay unos, walay susama ni nga pahitabo sa kinabuhi na magpermiti. Kani bisan pa ang COVID-19 na sa ato pananaw karon, usa ka mga hadlok na utang. Ug daw wa naging paglaom ang ato mga kinabuhi. But remember, there is no strong storm na maglast for life. There always come a time na ang mga unos, mga bagyos ng kinabuhi, bisan pa niining mga makasusubo na kahintang, makasusubo na pahitabo sa itong kinabuhi, will come to a post. Ining kagabion, dahil andam na nga tumo ang mensahe nga ato usab nga palandungan. One time in the life of our beloved psalmist, mga kaigsunan, iyang gi-saysay unsa ang life o unsa ang kahimtang niya sa mga panahon nga naa siya sa hapit na matapos ang iyang kinabuhi. And he also mentioned in his, of course, inspiration gikan sa Ginoo kaniya, what will pursue, what will take place after his death. Kung iyong basahon ang Salmo Kapitulo 16, versikulo 11, ingon din Thou wilt show me the path of life. In the presence is fullness of joy. At thy right hand there are pleasures forevermore. Si Salmista ni David, after experiencing what is life, ug iyang kabuhong, iyang kinabuhi mga kaigsunan, and we know the fact that David has his ups and downs sa iyang kinabuhi. And eventually, yabot sa punto na nakihimo na naka-experience siya unsa ang mga lesson na iyang nakakunan sa kinabuhi. Meaning, particular na verse mga kaigsunan, dunay tululog ang mga panahon na ang ato matunan. And for the bereaved family, gusto na ko
So people are looking for a way to forgiveness and everlasting life. Some people think that they are very fast to heaven, but there is only one. Ang naganindot na mga igsunan, bisan kita ning yutaha, bisan kita ning kinabuhian, adunay nakapagka ni nga mao ang sala, ang naganindot kay usara gyud ang anak. Usara gyud ang anak. And that is Jesus Christ.
presence of God to other people na kinahanglan sila makaigsunan, you cannot stop but to give and stand. Una niingon, sa Mr. Reed, in God's presence there is fullness of joy. So, wala akong tanawon ako kayo nagkaroon mo, kayo makita na kalipay. Kalipay, makita na. Kumatyan na. Wala eh. Una na, pagkamatay sa mama, nakaingon din ko nga, huwag ka sa iyo si Apostol Pablo, ingon siya nga, ang kamatayon usa ka ginansya. Ang kamatayon usa ka kadaugan. How come in the world? How in the world? Na ang kamatayon na hito na ginansya. But then I realized Paul was never wrong. Paul was correct when he said, death is victory. Death is gain. Kaysa matapos ang bulan, na ilabihan, daghan, kahit mayroon na. Kaya may tubig, suka, palinda pa kayo bugas, sultan, basta. Pero kung paliwan na nito mga kaigsunan, perfect. Mga ito pululong nga, intras na patay bugas sa langit, di pa ito maksa. Pero kung mahurot na ina, isa kung sa may ato, walang na ako magkiksunan. Hindi, hindi na. Iksuon, naman ako, that in God's presence, there is fullness of joy. Mula ningon ni sa sinulat ni John sa kapitulo 15, versikulo 11, yun, these things have I spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be. Gusto sa Diyos makaigsunan, nga ang atong paginabuhin kining yuta, din na ba magsunod na sa kadalan na maos si Jesus, at para mag-experiensyahan por nato ang iyang presensya. Kaya naman, ang iyang presensya na ay kalipay. Amen? Ang iyang presensya na ay kalipay. Isa karon di pakita sa port. Isa karon di pakita maka malagdagan. Ano man ang italiwan na pinanas. But rest assured mga kaigsunan, in God's presence there is fullness of joy. In fact, in John chapter
balik